Santos nga misa. Kaya mo dia, bisa mo nakita sa. Aris, doktor nga na mo. May gabi mga sister and brothers. Nindot yung pambit ni Rajubi kay Bisagid ba? May pakyo gini, sa tawag gini. Ang pito ka sakramento, tandiin mo sa mga sakramento ang misa. Doon nagkikaraina, no? Asa may pato nila. Diba si Ben Sakramento, bunyan, pirma. Yun na. Misal, anointing of the sick, holy orders. Yeah, last mo ng kuhan. Ang matrimony pa, Santos ng misa. Asa may bukat ng pito ka sakramento. Naman sa kailangan gubaan kayong fundamental sa kulit dugman ako. May karang gigamit yun. Oo. May karang gigamit. Ningon diri nga, pero sa dugma wa ang butang misa Eucharistia nakabutang. Eucharist mo ni ang itukod ni Kristo yung itong ipaambil ni Brad Joby. So nindot yan na. Yung malandong mo ito, simbag nila Brad Joby kada wag. Kada na yung misa des pilya. Kada buwan. Madayon din. O pero kaya layo no? Distansya. Pero Ha? Ano yun? anong nakita? Yung topic nga gihatag ni Brad Mario de la Serna nga waron dire. Ni Brad Joby sa yang channel. Ang kaning magkapangulo ni Pedro. Last topic na ni ba? Niya. Unsa man ang magkapangulo ni Pedro? Si unang sa ito pa. Sa ito pa day, naguna siya na ipinaula, na nagsunod. No? Sa ito pa. Visible head. Kunya, kining kuan pagka Pangulo ni Pedro, tao na siya niya, ubang reliyon di mo dawat na kay ang ilang-ilang nga Pangulo mo Kristo yun. Kung imong basahon ang Kolosas 1:18, si Kristo ang Pangulo nga dili makita. Ang pangutana sa may labaw, si Kristo sa Apostol Pedro. Sa to pa, sakto to mga born again, mga laing reliyon nga. Wala ba? Sila pangulo. Oo, Pangulo, saan na pag-itubag pag-reconcile niyo. Una nga, wise po yung laing reliyon kay nita kinig ilang pagsabot ang gulingon na ba? Manang simbahan ni Hana yan nga sakto na nga si Kristo mo'y gitawag og visible kanang dili invisible leader of the church. Invisible mo sa bot. Dili makita. Oh. Kolosas 1:18 na. Pero ang visible leader of the church kinsa man? Oh. So si Pedro mo'y makita nga Pangulo. Yan na ba'y kaligunan sa Biblia na nga anong butangan mo Ginoo ang Pangulo yun? Ang maong simbahan niyang itukod. Kasi nipambit ang truth church sa miyagi. Magmangkon ni Juan. Magmangkon berbaryo ba? Mangkon. Kin. Okay, Kin. Sa to pa, kining nagtukod sa simbahan niya, butangan nag-leader. Sa to pa, kung sa may rason nga, adun nag-leader. Sa may gamit, sister. Liya sing panon. Aron dili. Ubang reliyon ako itandi sa ubang tinuan ba? Tandin mo sa Romano Katoliko. Magsaag-saag ang wala leader yun. Sama sa Bible Baptist. Nagkama na ng Bible Baptist. Na may gitawag missionary Baptist. Ana Baptist. Yeah. Naipoy Baptist Bible. Bantay ang konsolasyon. Bible Baptist naman. Napoy Baptist Bible sa Gibalay ba? Bali ra. Praksur 3 oh. Rambol. Daghan kayo ba? Pero ang Biblia nag-ingon sa Isaias, ang leader kinahanglan yun. Ato basahon ang kuan kining Isaias 54:5 ni. 54:5 King James version. King James ang da kay murag
na ubang hubad nga dili kayo igo ba ang pag kuan sa kining hubad. So na yung mga bersyon nga kanang example na to nga kining may balita lain-lain man hubad ng Lucas 9:28. Magimaya ka Maria, nagimaya ka na puno mas grasya. Ubang bersyon di mo na magimaya. So magdepende niya kaning King James version magamit mo na to ni sa cross reference sama sa Santo Niño naman ni dire Holy Child Jesus. Pero sa leader atong basahon ang Isaiah 55:4. Ingon dire sa English, "Behold, I have given him for a witness to the people, a leader and commander to the people." Sa ito pa dahil na gitawag og leader niya mo command sa mga katawhan. Muni leader ang gikinahanglan Isaiah 55:4. Unya, naman sa Biblia, dawat ang mga laing reliyon nga ginahanglan tag leader kay si Ginoong Jesucristo temporary ron to, limitado ron yang panahon sa pagsangyaw sa mga balita dito sa Jerusalem. Pila ka to instead? 3 years. 30 siya nagsugod og sangyaw. Lucas 3:23, ibunyagan siya Juan Bautista sa pastor dan Mateo 3:17. So tulo ka to ang ministeryo niya pagka 23, iana na siya. Ilansang siya sa cross sa mga Hudyo. So muna nga, yung misyon, gibutangan ng leader. So, nganong si Apostol Pedro magigitagak mga yawi? Anong dili man si itong mga apostoles? Muna yung pangutana ba? Ha? Atong basahon ang ining roman ng may balita Biblia. Buhat. Atong basahon ang buhat. Kay permanente yun si Apostol Pedro mag-unag yun sa iyang ining yang alam sa mga ibasin mo sa mga apostoles. Ha? Klaro na ba? Klaro. Wa yan Diyos na ba? Wala yan. Hindi mo rin nagisago. Wala lagi siguro. Pasahon. Ito yung ayaw. Una nga ito ning tanawon diri ang kuwan. Si Bradsok, yung ito nanaon ng para kuwan, pero wala na basahan to yung memorize. Klaro na. Matod pa diri sa kuwan. Sa 38 sa buhat 2:38. Kunya si Pedro mingon kanila, ang tagsagsa kaninyo naginhanglan nga maginulsol. Ang punto rin, si Kristo, si Peter, kining always ba, nga iyang gi-exercise yung primacy o Peter, buto sa bot. First, kamo siya kanang iyang ngalan nag-unang gipirmi ba? Minsan nga, una mo nang, sani sa leader siya, buhat 2:38, ni kama, 40. Nanghatag si Pedro. Unya, sa pero itandi nito sa mga apostoles kung si Pedro maguna bagyod sa kuan kining sa mga apostoles kay 12 gito ka apostoles gipilin so pila ka apostoles asa mabasa nasa Lucas 6 kuan siya 12:13 ito basa na pinili ni Jesus guys kirang 12 kay basahan mo sa Griego na itawag na kapostolos. Atong basahon diri makigsunan ang kining Lucas 6:12-13. Sa pagkabuntag niya itawag niya ang iyang mga tinunan o ipili niya ang 12 kanila. Inganlan o kapostolos og Simon. Unya ang iyang inganlan Pedro. Ang iyang mga igsoon si Andres, si Santiago, si Juan, si Felipe, Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Santiago, anak ni Alpio, o ni Simon, o gitawag niya Patriota. Si Judas, nga anak ni Santiago, o si Judas, Iscarioting nanhimong nga budhiyon. Ato klaro kayo nga, nagunagi nga ni Pedro. May mo basahon po na Matthew 10:1-2. Matthew 10:1-2. Mao lang ihapon. Naguna nga ni
Apostol Pedro. So, kaingon tang ituyo mo tayo nga, hindi ko ang yun. Wala nga, ang Biblia, dili ni kabarog ang Biblia kung wala ang simbahan. Ato basahon ang fundamental sa Katolik dogma. Unsay role ni Apostol Pedro yun? 292 ato basahon. 292 page sa fundamental sa Katolik dogma. Kay ako nagitabi sa CFD Cebu kaganina. CFD Cebu YouTube ako ng social media. Ya nam ko live kada Bernes usay di ko kadto kay nagko programa po. So akong gisgutan ang kining mga doktrina po. Page 292 sa Fundamentals sa Katolik dogma. Namo inyong libro wala? Wala na. Kaning tulunan sa simbahan natin. Christ is the head of the church. Laro to inyo kanina. Si Kristo mo head, pangulo. Nasa head of the church sa 292 sa Fundamentals sa Katolik dogma. Pero, siya ang head mo yung nagingon nga si Pedro, himuon yung leader, ato sa dogma, dito mag-isot ng Biblia. Dara. Ningon rin. Si Jesus Christ, mga aking sunan. Yatiman na ito nga, dara, sa fundamentals, according to the fundamentals of the dogma, page 279, the primacy of St. Peter. Ambo, kung sa meaning sa primacy? Means first in rank. First in rank. Nonya. Karon, ingon rin, the dogma and its opponents, Christ appointed the apostles Peter to be the first of all and apostles and to be visible head of the whole church by appointing him immediately and personally to the primacy of jurisdiction. Dipidi. Agin na sa fundamentals of the Catholic dogma. Dili na ako igor ko ni quote kay. Unya, sakto to yung tubagan nina nga invisible head. Nabugay kalikunan na mga sister and brothers. Isgutan po sa dogma. Diba ito itong na-mention kanina? The invisible head of the church is a risen Christ. Klaro kayo? Sa ito ba ang dili makita nga Pangulo katong nabanhaw? Sa ito nabanhaw? As Kristo. Risen Christ. Saint Peter represent the position of Christ in the external government of the militant church and in to the extent the representative of Christ on earth, Christi Vicarius, ano sa Latin. Sa ito pa si San Pedro, mo ni ang ilis sa bulhaton ni Kristo. Dili basta-basta. Unya, makaingon ta nga, wa pati grado ng video ba? Mo gipili. Gino mamili ko grado. Kapit nga uban makambog na uban nga sugatos malantugi dia mga isyu nga uban pa nga sa naikis sa English. Wede ka in English na dili ka straight. Migo ni Brad Joby. Migos ngalan ba? Brad. Migo Brad Marie de la Sierra. Brad. EMG ba? Lalis mo siya ito sa gadayt. Ingo, in English? Ang Ginoo, wag ganito mag-English? Wag ganito maglinatin? Wag magrigo ang Ginoo? Wag magtinagalog? Kung sa may pinulungan sa Ginoo? Aramaic. Tato nyo sa Brad Joby. Sa ito pa, Aramaic language. The language suga di sa Aramaic. Nga, kamao ka mo Aramaic. Isa may laki nga Aramaic diri sa tibuk. Kalibutan, tinisura na. Buak ang ulo mong tinoon. O niya, karon, so muna nga, ang punto na to diya, nga si Apostol Pedro, way grado, asa mabasa ko sa eskwela, buhat 4:13. Laro ba yun? Si Apostol Pedro, wa yun ka eskwela yun. Nganong nasa tupapa ng way grado, wa ka tunog og theology, wa ka kuwak filosofi, pertingil ngiga na nasa tupapa manuan. Una nga, dili ma-discourage ang mga
mga tao babae ug lalaki nga mapaambit sa pulong sa Dios magraduhan og dili. Lahi ni Pangginoo, lahi ni Pangginoo. Ang mga sakop sa labang pangulo, ang mga sakop sa labang hukmanan natingala sa gipakitang pagkamaisugo ni Pedro og ni Juan og sa ilang nasayran nga kining mga tawhana wala di ay makaeskwela. Si Juan ibang John Evangelist ug si Apostol Pedro wa kay eskwela. Both patriotism. Yeah, si Apostol Pablo abogado to dili. Pablo Bugando. Ha? Abogado dito? Nabugado ni sir. Ang sabay eskwelahan niya dito sa una. Hindi eskwelahan na eh. Ito si Apostol Pablo, linain to siyang, sa Kolosas 1:1, linain to pipili ni Jesus Christ. Pero sa 12 Apostles, si Apostol Pablo ako lang ilakbitan, wato, dili to abogado. Ang iyang style mo ra ka abogado. So man nga, ari sa sentro sa tungkuan nga, ato no nabasa nga, gi-appoint gid ni immediately dinalian gid ni Kristo si Apostol Pedro. Kung may prueba sa lang sulatan na sir nga mahimo sang pangulo. Sa may kuan. Si Bishop Moro sa kaobispo ni speaker sa Matthew 16:19. Ningon dito sa Matthew 16:19. Pero iatras mo sa Matthew 16:18 para malig-on gud bakit Pedro man Matthew 16:18 ngalan. Luis Petros et Supram Petram edificabo ecclesiam et forte impere non prevalebont adversarium. Samot nito ba? Agak wak-wak na ako nang gilatin kaya naman tikuy. Kita. Nairo bagatang nito. Iwan na. Ayun na no? Ilib ko driver pa dito kay margi. Dili po gihatod ba? Il tungod mo ba jobi ko kay. Sabay lang mo jobi. Sa to jobi to nagwali na ito na anak ko driver. Sa to kambit. Kano kanya? Kapit-pit ka sa gitbad kay dito mo grabita ko ba ako. Muna nga ang Matthew 16:18 usa ka iglesyang gitukod ni Kristo pero ang kining si Apostol Pedro witness itong hiyo na saksi siya. Ang tukod sa simbahan. Nyari sa Matthew 16:19 dito na to. I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever bind on earth shall be bound in heaven. Whatever loose on earth shall be loose in heaven. Sabi niya siya pa, ihatag rin mo Pedro ang mga yawi sa gingirian sa langit. Ay mo gitugot din sa yuta. Gitugot usab dito sa langit. Ang inyong gidili usab dito sa langit. Ang pangutana. Kung saan nang yawi hagi pasabot ni Ginoong Hesus. Sir. Nakoy sa barisa na kanibati na si Isaias kilong usab ni katonsyal. Lupon investigator to na amigo mga 11 ni mga debate. Di na basa-basa lupon investigator po. Ya, konsyal. Yahay gud kahimtang sa nagtang talisay city nga. Ito may sembrando ng debate. O mga 2019 nga. Muna yung timaha nga ang pamatudan ko ang kining yawi yun. Ihatag ni Jesus nga ito na Apostol Pedro. Dili ni kuhan kining material. Para sa nilang sa sabarista. Yawi mo na sa kuhan sister. Dili, yawi sa skin na multicam. Nana ba, yawi sa sikul. material guys, resikul. O sa resikul ng Jubi, di Brad Ray, Wilson. Sa ito pa, muna ilang interpretasyon. Pero sa simbahang Katoliko Romano, nadunggan ng ubat, sa ito, authority. So, mga yawi, keys of the kingdom, mga yawi niya. Ini mga yawi nga, iingon, ang makadawat ini, tawgon o, sa man. Amahan. Kanang amahan, tawag na Pangulos. Kuan, amahan sa Santo Papa, amahan na sa Espiritano. Sa ito pa, sa Isaias, Kapitulo 22, 21-22. Isaias, Kapitulo 22, 21-22. Ang makadawat og Yahweh, tawag siya amahan. So, kaning amahan, sa Griego, gitawag niya og papas. P-E-P-E-S, papas. Niya sa Latin, sa in English, father. O niya sa Italian word, usaman,
Papa, kung sa Latin. Sa to pa, ang makadaot og yawi tawgon sa kaman sa tawgon sa Papa. Matiri sa Isaias 19. Nya Isaias 22:21. Yay duha ka pastor kuno sugatan. Gikan sa sangat sa Mirando Cebu. Wa pa di pandemic nya padong ko sa kadali ko Martes to. Schedule ko sa CPDRC. Nya sanding to. Pero bago orto ngalinog ni tayong higayon na brad. Iskut mo ka pastor kung tao. Sanding may puno man Mirando. Pero tinglalis mo abot ko. Saba kay may badlong na driver sa bahay. Banga ako sa sagod. So kana diha kadam ka latin abulgata. Kay nanaway na sa Papa nga way ayo ko nang para nila. Ya, way mabasa sa Biblia. Kumo nang Mateo 16:19 paingon ko nga. Kung makadawat og yawi, mudawat baka nga sumala sa Biblia nga I will give you the keys of the kingdom of heaven. Ihatag ko ng Pedro mga yawi sa langit. Pangutana. Tinuod din. Ihatag mga yawi pero dili na way sa Papa mabasa diha. Mana. Ang karon makadawat og yawi tawgo ka man. O dili. Mo na pangutanan siya. Di mo na mutubag. Ya. Kung makadawat og yawi dili tawgo ka man. Pwede sad. Ang inaana ba? Ya sa mabasa na kuang gyud. Sumoto kung ibasa ang putnot sa Latin na Vulgata nga labang punuan, leader of the church o Santo Papa. Sa di ko madawat na ba na ibabasa ang mo nang pangutana li tubagan ninyo nga kining ang makadaw wat og yawi tawgo mag-amahan. Kunili asa mabasa nga kining gitudlo sa simbahan Katoliko Romano nga makadawat og yawi tawgo sa amahan niya sayop ni. Di ba matubag? So manang katong sitwasyon na mga kaigsunan perting cross-examine ito ko, lain ito mga kalawasan na lakbit na ba. So, bakit tungod sa Santo Papa, akong inan ka mo, wa mo leader, ikaw pastor, wa mo ka pastor. Gining, nadugtong mo na Apostol Pedro ba? Sa dugtong, asa mabasa nga doon na may koneksyon ni Apostol Pedro. Amo mga Bible Baptist, oh, nungunong mas katipunan. Ayun, ato rin si Rian Fuentes, kasi kauban na sa una kay naglaim na yung pastor Rian naman eh. Ika-29 may galantugi ni Rian. Ngay ka-30, wala pa man. Hindi ka na. Ya, amigo ni nga may kaabas sila nga. Nadahilog ko na itong bugado nga. Sa ikalima. Nagwag. Di ba sa bugado niya, laim ni religion. Muna nga, katong pastor nginan, wa mo'y dugtong ni Apostol Pedro day. Naghihatagak mga yawi. Pasabot na nga, kuhan mo, wa mo'y kining gahon sa pagbantala sa may malita. Kaya authority man eh. Isa ni explica rin ang simbahan. Kaya so numala sa malang kasulatan, kining ang tibok kasulatan, gisulat pinagi sa lamdag sa Diyos. 2 Timoteo 3:16. Omne scriptura divinitos es inspirata utilises. Kahoy din babaw na. Kahoy. Gani way wakwak na tagak to linatin na. Oh. Kita. Kasuway mo sa Fernando na bukid gud. Idol ko itong abroad o kasawa. Pag sa tilin natin mo matagay ko ito. Nagili Brad Jerome Julius ito sa bukid bro. Nalimot mo itong ganan. As na pita. Bro. By the way, kining ang punto diha nga kining gahom naghatag ni Apostol Pedro Yahweh hangtod garong ilalisan man na. Kay si Pedro usa ka yano lang, way grado pero kung Diyos magbuot, way makahimo niya. Kay gipili man nga anayan mo leader sa Apostol Pedro. So, si Bishop Moro mo in-explain ang Matthew 16:19. Hingi ko bispo man. Nya kining our Catholic Faith Manual of Religion, lahi sa tukan na sa dugma o sa Catechism of the Catholic Church. O guban pa mga Catechism Council of Trent. Ingon dito nga, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Ang bot mo sa bot, yeah, I will give you the supreme authority over my soul. So ito pa na, authority gihatag ni Apostol Pedro, nadawat ni Apostol Pedro gikan ni Jesus Christ. So ito ba, unsa may loyal ang pangutana, sister and brothers? Unsa may diehard loyal ba ni Jesus Christ? Unsa kanang diehard tani ba?
sa may inyong katubag na. Anong loyal kita ba? Bantay ka ng mga bodyguard sa presidente. Oh, loyal gina sila nga ang presidente di ginauna yung anak. Di ba? Oh, loyal ba? Die hard ba? Suma sa ni Bishop Moro, the true test of loyalty of Jesus Christ is not to believe in Him and worship Him. Dili kayong pag-ila niya. Dili kayong pagsimba niya. Sehingga dili dayan pagsimba ila. Pero gikinahanglan na. Ang gikinahanglan to obey His representative. Boto sa bot. Sa iyang gipili pinadala na unang Pangulo sa Apostol Pedro. Sa ito pa, kung dili, mas labaw ang mutahod na sa iyang pinadala sa Islam. Si Apostol Pedro mo leader sa simbahan. So muna nga, kung dili ta mutahod sa leader sa simbahan, kinaghang mga itong nalantugi na ko nga katoliko ra si Rajon Adolfo nga si Pope Francis Irehis adaghangin na din sa lalo sa YouTube na EYD versus John Adolfo nga muna pinaka Irian Fuentes ka 29 may kalidbati Rodrigo Ramen 24 Dani Cubtas murag 24 23 wa uban nagham nga nalantugi na ko uban pero si John Adolfo unique topic. Si Pope Francis Reyes, ang iyang Santo Papa, si Pope Benedict XVI. May tinuod yung Papa, namatay naman siya. Di siya matuupod. Yarang gulug-gulugan niyang kubilingon mga buhay. Pope Benedict XVI, di ba? Namatay mo bagora. Ito eh. Muna nga, usa ka labaw pa ito Reyes kaya di siya matahod ni Pope Francis. So, nag-ingon dito, kung dito madawat sa leader, it is rebellion against Christ. Rebellion na ni Kristo. Sa ito ba, matawag ang leader, Pope, niya, Cardinal, mga obispo, antos mga kaparian. Hierarchy of the church. So muna yung ang pagka-authority, niya kini, kung wala pa'y leader, hindi dumala sa parokya, ang mutugot nila ni Brad Mario, Brad Jubir, Rosade, under may sa jurisdiction sa Ichimane Paris. So di ko kapaambit rin na, wali na. Eh kung may pagtugot dito, kung ala na. Dari nga pinakaubos ba? Nakuan. Kamu tatong, wala nga, ang punto dia nga, dia magalisod ang bang reliyon. Yawa sila yung leader, commander of the people. So wa sila yung dumala sa simbahan ba? Ang Iglesia Katolika na aman. Nga ang Bible Baptist, ang gatukod si John Smith sa Amsterdam. John Smith, 1830. Ya Jesus Smith sa Mormons. 1830 Jesus Smith. 1609 ang Bible Baptist. John Smith sa Amsterdam. 1609. 1830 Mormons. Unya ang Iglesia ni Cristo 1914. Brother Felix Manalo. Niya ang Islam 619 sa Mecca ni Muhammad. Niya ang dating daan Brother Elisorano. Bag-or kayo. Matay na taon siya asa ko. Purgatorio ba ito? Impirno ba na? Utake ba? Dito, kanitong nga naon din sa langit. Dito mo ito purgatorio. Sunod, dagang yung mga ubang reliyon nga born again uban pa, walay leader na sila. Kung saan man na, brothers and sisters, hinuod ilang pundok, huwag may pangulo. Saan pagtubag niya sir? Katrisikol, kapay pangulo. Oo. Huwag may pangulo, masabot. O dili, tinuod kayo, huwag may leader. Mana nga si Apostol Pedro, nga nasa Yahweh, siya na leader, di nga siya nagliso sa Salmo, akaring 1:21:15-17. 1:21:15-17. Pedro, ati man na mga karero. Siya may tigdumala ba? Eh, kuhan man. Iba mo siya nga, limit na si Kristo sa iyang misyon. Tulog ito sa Jerusalem. Yung sa mga karero, yung sa may pasabot na, mananap karero. Kita mo karero ba? Wala. Yung sa mga karero. Murag anding. Ito. May katauhan na, sir? Mga tao na? O, mga kita na eh. Pareha tao, kita karero. Picture. Picture. Pero ang karero, dili man na napagi kuha na, ipasabot. Salmo 79, verse 13, katawan kita na. Ati man na mga karero, sa ito ba? Pati man ito sa ni Pedro. Ito panahon, pa man ito panahon na. Okay, po Francis sa mataron. Apostol Pedro ang unang Santo Papa, ikaw ang kisaman.
Matthew 16:19, referido ng buta nag-press po mo ni i-words ba? Matthew 16:19. Pedro, Apostol Pedro. Linus, pero sa tuba pa. 2 Timoteo 4:21. Linus. Linus, ano in English? Linus, 2 Timoteo 4:21. Ang ikatulo, mura ko ano yung versikulo, tingnan kay Clitos, ikatulo. Ano yan? Clement, Pilipos 4:3. Ikapat, Pilipos 4:3. Yan, isa may sunod na ng Juan, kining Clement. Ibaristos, unya Alexander 1, niya Suter 1, daghang to na. Oh, Porneus, daghang lang yung mga Pius 1. Ya, hangtod ni John Paul II, bago rang na Santos, deklarar, unya, Pope Benedict 16, iundang pagka siyang misyon nga Santo Papa, dapat unta ang Pangulo, mamatay, maundang na siya. Kasagaran yun, ang iyang misyon kay Apostol Pedro, patay mo ito, bang Santo Papa. Pero tingali, iya mo nang relax na siya kay di sa kadumala si man, among padungon mo sa simbahan Katoliko Romano within the church. The enemies of the Catholic Church are not outside the church but within the church. Na ang magkakaaway sa mga masuna na sa simbahan, supak sa simbahan, na nagkagudugan ba? Ya, ang last pope, present pope dahil, hindi last pope. Ang present pope, kinsa man? Pope Francis. So, ang present pope, Pope Francis. So, mauning sumusunod yun, kay ang dugma ni pahayag, di ta kabalibad ini. Unsa may dugma siya? Hindi ko na to. Dili dugma, Mama Siro, dili, Juan. Kamatuuran ba? Bali teaching lang. So, ito basahon rin. As ikaw, kung babasahon rin siya, basa ka? Kay, kung saan ang dugma, para, may na makabasa ka, di ka malimot. Ahora, dugma. May na yung picturean po niyo ba? Dara. Gusto may dugma daw. Na. Dara. Dara, sir. Pwede yung basa no? Yo. Okay, basa sir. Dara. Yaro mo ka na basa. Ako mo nang dugma sa dara. Dogma is the valid teaching of the church. So, dugma is a valid teaching of the church. So, valido na. So, mga doktrina dire, i-define as a dugma pe, tinuod gini. So, na dire ang mga ubang ganang mahitungod sa Papa nga, mahitungod sa primacy of Peter nga, unya, dili sa masayop, mahitungod sa kuan at masaw na. Kanang iyang pagkapangulo, nagpareho hantod karon. The primacy of jurisdiction of the Pope, perpetuation of the primacy ba? Kanang way pagkaputol ang iyang first rank bitaw. Na may panahon way Santo Papa sa una. Ato namatay natin panahon na 265 na 66 na naman. Santo Papa. Nga kinsa may mupuli na sama sa gahom. Sister. Way Santo Papa. Iwa. Nga patay dugay naman 7 AD naman. Oh. 2023 na gudaron. Mag-conclave na siya, magpili. Yan, namatay mabalit ang leader, namatay Stephen mo dito nga, stadlaw siya, 3 days sa bato. Patay siya. Biyo eh. Muna nga, kuya, dahil masina nga, yawa, masina ko na niya, mga laing reliyon, jurisdict. John Paul II ka rin, kusil mo ito sa una ka rin. Mau ba ito, John Paul, yung ipasaylo, no? Saylo na. Muna nga, wipe potol kay Dingos Cristo according to the Christ ordinance. Balaod ba? Peter is to have successors in his primacy over the whole church and for all times. Sa tanang panahon, naagyod niya, page 282 sa Fundamental of the Catholic Dogma. So di kita maluad din guys, simbahan man. Kaya musubang ta dogma, gibasa ang sister, valid teaching of the church. Di po ta Katoliko. Dili ta Katoliko, kunudlo man na. Karon nga, adunay Papa nga, ang take over ang College of the Cardinals. Bishop ba? Kaya di ba,
Namatay ko ang sister kaning namin lang mga cardinals. Nga na may daog mo senador gud ay presidente nga na ba. So ang gahom sa mga college o bishop cardinals sama sa papa. Eh for the meantime wa pa ka kita og elect ba o sa ining pagka bagong pangulo mga kaigsunan. Eh di mo na basta-basta gud gay what. So pwede mo ka pangutana samtang katabi mo gud. So ako lang siguro na nga the successor of Saint Peter in the primacy are the Bishop of Rome. So kanang Bishop of Rome, o nang kuhan kining successor ni Apostol Pedro nga ang Pangulo. Manitag Bishop of Rome na siya. So ang headquarters na Catholic Church nasa Vatican. Nya kining si Pedro namatay ito wa. Di mo sila mamutuo nga si Apostol Pedro nag-adto Roma. Di mo sila mamutuo na. Nasa mabasa sa Biblia na si Apostol Pedro dito Roma. Kung sana magtubag. Asa makita Biblia nga si Apostol Pedro kining dito Roma. Nasa 1 Pedro 5:13. Atong tanaw ang 1 Pedro 5:13. Pedro uno sa King James Version nga kung unsay hubad dili kay lain magbersyon gud mga pila na ka translation ato ring si Brad Gregory Limpangong si Subong lama tayo gikan ng Brad Jikyo hari si Sumay gikan nag live dito sa Visibo niya sakay ko gikasti sa Cebu City padung diri sa Manila gyud area wala nakaarita sa kuan kining sana Chapel Lovers City Lovers Manila Lower Manila timing kayo niya kuan og dito po ko sa Ayala gihunong trapika dito motor makaana man so salamatan tong duha pag-abot sa upon nero nga safety na sila niya magagi inyongan dito niya kay siya may sekretary official si Jung. So basahan itong 1 Pedro 5:13 na unsay hubad diri sa English version kay amna sa Living Bible ang kuan madaling mahubad ingon dia. The church that is at Babylon elected together with you salute you and so Dot Marcos my son. Unsa man ni? Nga ang simbahan nasa Babylon. Ang Babylon Roma maguna. Pero maradong tig-unon ba? Pero adto ka sa Living Bible, ningon dito nga my wife here in Rome. Kasi nagsulti ng 1 Pedro 5:13. Pedro, kay siya iya gunong sinuwat. My wife here in Rome. Ang akong asawa di sa Roma. Santo ba dito siya sa Roma? Anong miingong man ng laing reliyon nga si Apostol Pedro wa makadtog Roma. Wa nang gipatay dito din natin tinuod. Mo nang manay objection pagsupak sa dili katoliko. Muna itong tubag 1 Pedro 5:13. Living Bible, mga kubad. My wife here in Rome. Pasabot, akong asawa di sa Roma. Dilim na asawa nga literal. Mingom sila nga, na asawa si Apostol Pedro. Nasa Mateo 8:14 na ugangan. Muna ugangan, ay din asawa. Bibiyaan nito ni Ede. Yang pangutan, kasi may nga sa iyang asawa, kinaaman. Muna lisod ko bagon sa. Muna nga, my wife, ang bot sabot niya, kanang my wife here in Rome, ang simbahan. Kaya sa, ang iglesia, lawas man ni Kristo, Colosas 1:18. Episo 5:23. Si Kristo mong ulos iglesia mo yung lawas. Unya, Ningos Kristo sa 2 Corinto 11, 1-3 nga inyo kong gipakaslan sama sa inyo kong sama ko inyo gipakaslan sama kamo nga gipakaslan ninyo si Kristo mas pasabot si Kristo imong na iasawa but pasabot nga ang nagalagad sa simbahan full time gyud sa simbahan ni Kristo
labi ng Santo Papa, na siya mo head of the church, siya may supreme judge, universal church, leader of the church. Muna nga, ang iyang simbahan, silbi iyang asawa, but siya mo yung dumala sa iglesia nga gituko ni Kristo. Dili na literal nga, biological nga asawa. So muna nga, ang usas punto nga itong kanon, nga dito sa Roma, si Apostol Pedro namatay. Muna Roma, muna kaligunan nga si asa ito ba ito? As Pedro mo dito ng Akatong Roma? Oo. 1 Pedro 5:13. O niya, baka na sa usa ka mga libro nga Bible scholar nga protestante, mga kingsunan. Ang Bible scholar nga si William Stewart McBurney. Ano si William Stewart McBurney? Usa ka Bible scholars ba? Kanang dili katoliko. Ingi kayo. Ingon siya sa libro ng naguluhan, The Search for the 12 Apostles. Wa mo, nagsaan mga katolik bitibindar siya, tagsarang ko po na. Sisok, nakasir, nawala ko na niya. Ako na, guba na kayo. Ang 12, The Search for the 12 Apostles. Ang disusi ang kinabuhi sa mga apostoles. Sinan ka na nga, ang Bible scholar nga si William Stewart McBurney, yan nyo dito sa Vatican, Roma, nasusigaw ng kinabuhi sa mga apostoles. Dahil ka mga libro dito. Pag susi niya, si Apostol Pedro, dito gipasay sa Roma. Kung siya nakabutang sa page 64 sa The Search for the 12 Apostles, Saint Peter, crucified, balitan mo siya, paglansang sa cross ba? Di ba sa bilansang sa cross sa anak? Ulo mabaw? Si San Pedro, ipatuwag yun. Una nga, ingon ito nga, Saint Peter hid downward at the Vatican Hill. Sino nga? Si Apostol Pedro hid downward at the Vatican Hill. Gibalitaan si Apostol Pedro, gilansang sa cross dito sa Vatican. Paro na, nakaadto siya sa Roma yun. Paro na. Oh. So, manang usa sa kaligunan, o diha lang itong gamito ng mga libro sa mga prosante kay prosante may mutake ng si Pedro wakadto Roma niya na may Bible scholar nga prosante nakadto Roma nga ningon nga Peter hid downward at the Vatican Hill. Libro nagluhan, The Search for the 12 Apostles. Niya Bible scholar dili pare may nagsuwat kay pare pa yung ningon na one-sided na brady way di. Imo na wala ima protestante man. So muna nga diha napita dito si Pedro Roma. Siya may unang Santo Papa, the leader of the church, the first Pope of Rome, kinsa man siya? The first Pope of Rome, Saint Peter. Usay prueba sa Biblia. Mo to, matidisize ni Sri Bingon. Wala may laing ligon niya. Nga, i-explain mo na sa mga obispo. O may lain. Ang Yahweh na sa sakinan. Bagor ko na abot, kaya ng sister nila. Niyang uban ba? So muna nga, huwag mo ipangutan na kay ang unang Pangulo leader sa Simbahan Apostol Pedro na unang Santo Papa. Pero kahit itong sa una kay mga sitwasyon ba mga katauhan mas daghan ang kayong mga tao. Pero pagka-Pangulo, hira ko na unang Santo Papa, Pedro. So, kung wala'y Pangulo, way leader, ang simbahan, kagubot nga. Ang ibinbahin. O mga membro, niya kita, mingon sila nga, nagbahin-bahin ang Katoliko, dili na nagbahin-samara sa naman go'y charismatic nga nag-away. Diba? Pag charismatic ko man, magtukod lang lang. Kuhan ito ka ng ngalan po sa charismatic. Kaya nagkabikil sila. Yung ba nagkabikil ito, katukod na sa mga sinakol. Nagtuog ka, nagsinabot ang mga sinakol nga tigom-tigom ginagmay. Wala eh. Napo diri ang mga Katolik Pilipinas, nabuak sa dahil si Bigaday literal. Napoy, si God ganatay. Naam ko sa si God ganatay. God is always alive ko, Catholic Independence. Kamu, buhi ang Diyos niyo, dili? Dili patay. Sir, ano mang dili mamatay ang Diyos? Ano naman? Ha? Sa tabawa mong banaw namatay, gila eh. Iyang pagkatao namatay, pero iyang pagka-Diyos, ni Juin, pero wa madamage. O muna nga,
Kabantay mo nga mag-iskot kita anak kay ganay literal nagabuak-buak po ng CFD. Nga. Unya ang sa pamilan ning Couples for Christ. Aw, namay uban nga magtigom niya ni buak adto dito sa nasa Talisay City, Manila, tapos sa San Fernando, kuan ba? Pero suda na sa simbahan Katoliko Romano. Kamingon sila nagabahin-bahay ng uban. Wa mo kasawagi kasabot na sila. Kana mga community night kining Couples of Christ, Single Couples Christ niya, Charismatic, kining Night of Columbus. Usahay ako nang baliyon, Columbus of the Night. Inamo ko ito yung nangutanan ako, ditabang na ko unang Domingo sa Plaza de Venecia. Wala siya, 40 ako sa Night of Columbus. Yung karoon, siya klarong ginuuna. Oh, freelancer siya, kasusiya siya, brad. Kaya na ko yung pangutanan nga, wak ko ginatubag. Kasi magkatubag karon mo, balik ko sa tuloy ko, ginaang ko na dito. Yan ay Christian Cristo na napoy yung Diyos mo nung pilang nga taga Kulapo. Sa ito pa, so iya tong opinion, yung puno ng galibog, iya tagaan tong higayon. Pero balik naman ang gina, kasi magsakit lang. Magsakit lang. Padoon na sa Ginoo. Ano nga ang kuhan kining nature of the Roman Catholic Church na kana kung inganlan under na sa simbahan Katoliko Romano nga gipanguluhan ni Apostol Pedro unang pangulo. Wa na magabuwag ang simbahan usarang Iglesia Katolika Romana. So sayop ang panabot sa mga pastor ubang reliyon nga nagabahin-bahin wa usara na dila ang Roman Catholic Church ay. Nawa. Basig na sa inyo nung na Katoliko po dito. Kuni na ipangutanan niyo. Ikaw mo nga nailang mura-mura Katoliko po. Sige, punta sir. Ha? Okay na, Brad. Medyo, Brad. Alang pag yun ni Kristo nga bantay ang akong makarnero. Oh. Apil na ba na ng laing religion? Dihan viewers sa daw. Nainay ko ano? No? Comments? Ato na i-recognize mo? Taon? Juan, okay, labot kay wa mo siya ma-appeal sa jurisdiction sa Roman Catholic Church ang protestante nga membro ba. So ang ang pagkapangulo nga ang iyarang sakop sa simbahan. Mao ang naingon mo dayo. Christ appointed the apostles Peter to be the first of all the apostles, to be the visible head of the whole church by appointing him immediately and personally to the primacy of jurisdiction. So iyang primacy means the first rank. Yung na may lang meaning ng primacy. Maybe one of the honor of control. Naman din yun. Control or direction or jurisdiction. That is the government, primacy jurisdiction, consists in the position to pull ang supreme legislative, juridical, unitive power. So yan jurisdiction na brad. Pangulo sa Iglesia Katolika Romana. Dilim na matuo ang ubang reliyon sa pagkapapa kay kuan man. Sa pagkakatoliko rin under the whole church. The visible human of the church. So, ang imong pumunta na punto, appeal, why appeal ba? Suma sa Dugma, page 1, 379 sa Fundamentals of the Catholic Dogma. So, na ko ebidensya gamit. Ha? Yan ipasabot niya Santo Papa ang under ba? So within that jurisdiction sa Catholic Church ito. Pero kanay imong kanang katawan, awa na problema kay ang Ginoo na naman katawhan. Pero sa pagkapapa matong isgutan, jurisdiction na siya. Ano maghilabot sa itong mga saksing hubang nga imong dawat sa Santo Papa. Sa Santo Papa di mo mutuo. So kanang katawhan. Ang Ginoo all embracing man, all extending, ulos sa 3:11. Naganap na siya pero may tungod sa mga doktrina lain siya ng argumento kaya wa misal mo sunod sa pagtulunan. Pero mga katawan siya karero. So man itong nindot nga pautanan niyo step. Sunod, itong basahan ng uban.
Brad, saan Raymond Bulanon. Pwede mo muta na, Brad? Raymond, wala na. Erwin Apisa. Kanang lawas nga giingon nimo si Kristo, unsa man na nga simbahan? Nade? Ason Maxig Sans Dantir pa mayang hapon, Brad. Mayang gabi, Brad. Naipangutan na rin ito nito bagon. Kanang lawas nga giingon nimo nga si Kristo, unsa man nga simbahan? O, nindot yun. Juan, wala iglesia, mo iglesia katolika. Brad, simbahang katoliko kay kadang sa Episo 5:23, ang iglesia, paano man makatabang si Kristo ang ulo sa iglesia ang mao yang lawas. Makaluwas sa mga iglesia. Ngayon sa iglesia, nasa buhat 9:21. Sa Griego, imin on Ecclesia Catholistes, Judaias, Galilais, kasi Maria. Meaning, Iglesia Katolika. So, muna yung lawas nga, sabot, maningal na the church is holy, kay si Kristo may, tagiya sa simbahan. Ang sa mabasa na, 2:72 sa fundamental sa Bakatugdugma, ang lawas si Kristo, mo gining iglesia. Itong basahon ang gining dara. Church gining iglesia na. The church Christ founded by church in order to continue His work of redemption. Ito, mas Kristo may gitukod sa simbahan. The church was founded by God-man Jesus Christ. So, muna yung foundation of the church. So, kanang iglesia, simbahan katoliko na. Muna akong tubag, Brad. Raymond na, Brad, ngunta na. Raymond. May pangutan na, Brad. Alan tanggapan diri Raymond Bulanon. Brad, nganong gitawag magsimbahan nga pagatawgon alampuanan sa tanan? Ha? So, atong tubagan na ang Marcos 11:17 ng iyang ingon. Nga, ningon dito nga, kiling balay, gingal nagbalay sa pagampo sa tibok kalibutan. Matawag, magamit ni mga pagka-katoliko, bisag way word for word katoliko kay, ano yung meaning sa katoliko? Universal, makailapon sa tibok kalibutan. Ang keyword sana, naman sa Lucas 4:14. Lucas 4:14 nga, spread throughout all that territory. Kailap sa tibok kalibutan, sa Linatin pa, sa Grigo pa, kay pime excelten, dis katulis pirikuro periauto. So, kanang Marcos 11:17, Brad, alang tanggapan, magtagamadawi ni. Nga, balay alang paanan, nga sa Marcos 11:17, nga kining balay sa pagampo, tagon sa tibok kalibutan, bot pasabot, nga ang simbahan, mayas Ginoo, pang yun, ang mga tao, maadto dito, magampo, bisan asang dapit sa suok sa kalibutan. Muna pasabot, universal na siya. Pero, naloko po ginang sa tibok kalibutan, brother eh. Anak mga ba naloko po ginang, wag po ka urot eh. Pero ayan, kiniya, nature, mulukop ginang kay, kanang word Catholic, adjective ba na? Adjective ba? So, mulukop ginang siya, spread throughout. Pero, wag yun kaabot sa tanang, kay wag madawatas Kristo dito, subang lugar. Sabi sa mga pagano area, nagangay wag madawatas Kristo. Ang ganyan katoliko nga, huwag na kailang Kristo ganyan. O ba na to? So muna ito ikatubag. Na yun, sa bungutan na? Wala na. Dire, actual, bungutan na. Bungutan na. Ito mo, Brad. Tinam, di ko ka-idea kung ano yun. I-greet mo naman ako sa DYER Island FM Radio ba? Yan eh. Oh. 3 to 4 sa hapon. Sa kuwan. Tara ko na ba? Ha? Live po talaga. Unsa? Follow up siya, follow up. Brad, nganong manguros man ta kung
makakita sa larawan sa Dios. Ay komedya nga kuan, marabog Tinuod, wa di munguros ang Ginoo. Ang Ginoo brad Alan, munguros. Wa ba siya lansan sa cross, munguros siya. O ko siya lansan sa cross sa una. Igualay siya. Apag maglansa nga mo ingon do. Lagi cross siya pero ang simbahan Katoliko rin ni kapne kana. Yan ay ba. O ni kay magisterium, apostolic tradition o ang Biblia. Sa Biblia, ang simbahan mo ni hanay. Muna nga ang simbahan mo ay hanay na. Ano manguros ta suma sa pinulungan nga kining Aramaic sliwa. Cross mo na. Sliwa meaning symbol of Christianity. So ang pagpanguros na to, simbolo nga Kristiyanos ta. Ewa may laing genuine Christians. Roman Catholic Church man. Ang uban, hindi na tinuod ng Kristiyanos. Ang sumusunod ni Kristo, maurag ng Iglesia Katolika Romana. Muna manguros ta, niya biblical gina. Ingon nga brad nga, usara ka punto brad Alan nga, usara pagtahod pa si Dungog gay. Kita taklarawan ni Kristo. Juan, moros ta, moros ta simbahan, moros. Moros sabot ba? Pagdahod na to sa tulo ka persona. Alang samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Inumduman nito atong ang Trinitarian formula. Ang kanang anak. Tulo ka managlahi nga persona, the Father, Son, Holy Spirit. So muna nga kining pagpangoros, mga kaigsunan, dako kayong kahimuan. Yung mga negative uban, magtitin-latin mo ito uban, mga pinulungan. Sana, yawa din yung kasabot ug buwan na eh. Imuot ug buwan ang uban. Uban manguros. Kitag bitin. Botan, Brad. Ha? Ang uban na manguros ang kitag bitin. Kuyawan man to. Ha? Manguros kita kuyawan. Ngoros yung tamukaon gani. Mana Brad, kining, kanang pagpangoros ato, nakitag bitin, napasalamat siya ko sa paka kay kuwanto kaning naman na sa ang pagpangoros, gihom sa Diyos, sa nagatuo bas cross. Plus, 1 Corinto 1:18. Matubang San Pablo sa 1 Corinto 1:18. Alang sa wala magatuo, ang cross binuang. Pero sa nagatuo, gahom ni sa Diyos. Niya, tulog na, naglahi nga persona niya, usaka kinis pagka Diyos. Pero din pawiras, pero, manang uban nga, tuwan, manguros kita kay panalitan, ibakan po, nagban mo, padong madiskasya, uban, nguros kay RIP mo ng uban. Nguros. Broad bitang cross ba? Broad. Laon ba? Nakahulugan. Anong nasminteriyo na may cross po? Nguros. So, muna nga, pasabot nga, Kristo, namatay niyang pagkatao, isip tao namatay sa isip Diyos, buhay siya. Muna nga, muna balik-balik sa simbahan ang 7 last words kay kitang tao, temporaryo na kalibutan na yun. Pero importante nga, magpadaol ta sa Ginoo. Brad Juby, tingigaw, disintim nga nito, putang speaker, Alat tagapan. Salamat brad, isugid ang mayong balita sa Diyos. Salamat Brad Alan, tanggapan. View gini sa live sa Brad na par sa Mandawi, dapit sa Sanusi mo na yun siguro. Rapper. Yung may pungutan na lain. Okay na, Brad? Na. Sige na. Atong sabi ko man, kapare. Pagkapangulo. Lahat itong pagkapare, lahat po na yung pagka... Sa may bugat nga rason, ang pagkatinawag ko, ang iyang kagustuhan. Isa? Ang iyang pagkatinawag ko, iyang kagustuhan. Pagka tinawag o kagustuhan. Kining tinawag, kining atong gusto na personal na to nang kita gusto ma-adto ba? Kining tinawag nga gipili kita bas Ginoo ba nga. Na may doble ka nang duha gyud brad. Kay kung gitawag niya ang gitawag wa po'y gusto sad. Isad mayo. Isgot man to sa pagkapangulo pagkapare kay ini mga leaders sa simbahan ng pagkapapa agim gining pare. Kay bisag pare siya niya sa tupapa niya Rinal, disim order man pare mga po na sila. Ora guna og maestra god. Nay principal, na supervisor, na head teacher. Pero maestra gyud po sila. Pero na hierarchy, dila ko lang ranggo. Gumikan sa pagpili sa mga anaa diha ba. Pinili na kung eleksyon gura nakuan. Ora man politiko pero lahi ning espirituano. So,
para nako sa akong sabot sa imong pangutana nga dungan ang duha. Kay naam ko'y uban nga dili ni kagusto na pugos lang. Oh, di ba? Kinaam mo to'y dito sa Perando, din ako i-mention nga. Kuan nga sun sa seminaryo, wa gyud ko man kay wa may di man kagustuhan. Di tawag naman siya. Di ba? Pero gamito na gas Ginoo nga ini gamit kani kay isog nito ka gamit kini sa instrumento ba. Amahimo pa na. So matubag na sa pikas ang punto nga tinawag nga sa tayo terminal mo kanina. Tinawag. Tawagong gas Ginoo mura ng Jonas sa asa tago. Ipangita dito sa Ginoo kay gamit man kayo. Brad Alan tanggapan Brad kinahanglan ba isulti o unsa ni? Kulintas kanang kanato ang cross, images sa dagway sa Dios. O isulob gid ba? Ako wa mo koy brother and sister. Pulis ka pulor ano? Pulis ka pulor na. Ako wa mo koy butang-butang. Okay ra, wa man na religious. Itawag na religious articles ba. Amo na yung mga religious article, cross, uban pa nga kwintas, pwede rasad. Kung di ka musulo, pwede rasad. Pre-area ba? Imo nang kagustuhan. Muta na. Wala yung mga babae yun kay urot na. Brad, ikaw ito yung nag-test kanina? Katangguan? Tulong ka lugar nga gipakita ni Mama Mary, no? Ito, Brad. Pwede ba hindi? Galay ko na ito ba? Kaya ikaw gina na. Ganyan sa Fatima? O, nami group chat, Brad, nga. I-text na ikuan ba? I-chat ni Brad Duloy. Ako pasama, Brad, pag-usap. Ito, paliw kong topic. Tulog ka presyo ni Mama Mary. Kung gano'n nga tulong man kadapit, iya gipakitaan sa iyang presensya. Kuan, Brad? Ang kapakita ni Mama Mary, usa ka na ka-warning ba? Labi na di napita doon ay kagubot. O yan ang pakitaan diha. Tiagi sa Dios. Warning nga kita magampo ta. Labi na Santos Rosario. Nga mapugnan ang kagubot. Gubat baron. O siyan diha mga kagubuta. Tiagi Santos Rosario. Warning na siya, Brad. May mga sign ba? Gani sa history sa kanang Birin Simala sa akong nga dunggan. Kataki ko na dihag sa mga sakit. Nga muna nga sukad nga nagkuan na ang mga tao diha, nag-Santos Rosario na sila. O nangaayo. Mapakitai ba sa milagro diha sa Birin Simala. Usa na siya kasahin, usa ka warning. Na kita mahiamgo niya magampo sa Virgin Maria. Piagi sa Santos Rosario. Mao na akong ikatubag basid. Pangutana na sa nang badin dila. O di kani. Kani. Sakto din doon kayo? Kani sad. Oh. Kani jud mo final. Adelay, sakto. Maestro. Sistero, tanaw. Si akong maestro sa Tabuilan. Aday, kada bayad na magtutudlo. Ilay gasa ba? Yes, mga gando ko sila. Sumod Bernes, graduate ni sa Brad. Wala sa Adam. Udi si Brad si Adam siguro. Oh, kana. Mura kaya pong rasa. Ano to? O sige, pulo. Palapas na basta. Wag yapon nga kana. Ako na kung gusto ka ng sa Google nga. Ang larawan ni Mama Mary wala nagikulit o gibot ng tao. Sunod ba na? Indot sa mga trapos. Ano mo magalibat sa bangkan? Lagi. Kaya kining naman na sa code of kanunlo nga. Sa kanang larawan sa mga apostoles, mauwi nilang nao. Huwag picture sa una. Ibuhat-buhatan na nga, anak, kabunay na naagdam, papriharak naong yun. Apostoles ka na. Kuan ba? The Lord's Supper ba? Si Virgin Maria, kuan, ang tanan ko ni Monsignor CJ nga, ari gina, actual gina, Grandmaster sa Latin.
kita ang ito na ko kanina, wala ko doon kay. Di ko makari din, malangay mo. So, cinta 9 anyos ko na siya. Misa pa. Nya, mauning naong ni Beren Maria mo sinyo. Di mo. Isa may nakakita ito. Isa may, ibuhatan na simbahan nga, gwapa ako ng forma. Tanong kayo, mo man iyang, wa man di man dukin na simbang larawan mo na. Ang larawanan man. Na atong gito mo. Si Beren Maria. So, ang simbahan may nagbuotan na ba nga, watan sa larawan ang matag balaan. Nasa Ezekiel 41:18-19. Sul sa templo ano ni mga larawan sa taong balaan. Akin si Beren Maria ito. Ang simbahan mo nagbuhat niya. Gwapahon yun kay inahang ko na sa Ginoo. O di, gwapa ko ito. Kailangan na sa Biblia. Na huwag makaparihan ni Beren Maria. O isama niya. So, muna nga, kanang larawan nga, i-adapt na simbahan. Mauna, larawan ni Beren Maria nga itong gituan. Pero ang ampo ng larawan ingon nga Diyos, kunang gilarawanan. Parehaan nang kuangon. Kanang Jesus Christ, parehan ni. Mao ni si Kristo dili. Diba, sa salida, kinsa itong mga artista. The Lord's Supper, Passion of Christ. So, mao nga, maglibog ta nga, niya si San Pedro Galongso, diya, bugin ng larawan yun. Basketball player mo na. Diba? Niya, ang Katoliko na magkatawa mga ubang ler-ler yun, dili, basketball player na. Ini. Dili doktrina nga mao ng larawan na. Buhatan ang matag santo ng larawan, aron idendayan sa templo. Ano ini? Santurinio. Beren Maria. Dili, gilan niya si Beren Maria Santurinio, Diyos, dili. Kung saman. Wala, kanang itaho na to, girespettaran ang mga imahen. Ang ingilan to, ang gilarawan ng Diyos. Muto ang Diyos si Santurinio. Pero ato na yung respect, reverence, niya, labi nang ibinditahan. Muna si Beren Maria, may gikuan simbahan, gipagalanog mo na siya, pero sari ka sa doktrina doon, lain ng pagtulon ang mahugin na siya, butang lang nindot ko ng forma. Kaya naman ito yung larawan ni San Agustin, dito kapilya matubang mo senyor, dito sa Alcantara, Cebu. Ingnan niya itong presidente sa kapilya nga, usban yung larawan niya nga nas kapilya kay pati kita naon, buhatik bago ba? Buhatan na bago para nindot paminahon ba nga, ibutan sa altar niya. Kaya sa templo, naman na sa Biblia sa Salmo 144 verse 12 nga, ang templo doon ay mga imahen. Pero dili doktrina nga, ang larawan, adunay gahom. Naigahom ng larawan, wa? Ipuluyuhan lang gahom. Pero, mugamit ang Ginoo ini, larawan. Namin itabo na sa argaw. Larawan, dili ito larawan ni Beren Maria. Larawan ni Jesus Christ ang nag-anak, bitaw. Hindi ka nag-anak ka, anak siya ba? Si Rogelio Camanero, buhay nandako. Naroon, igso ni ng kani Mayor, Dr. Sanley, board member na ron. Ako man nang namulong si Tipalabras na agisan, ako nang ipamulong. Amigo na to na, nga, pure Katoliko, gid ba? Kanang si Mala, ito yung istorya, may istorya ito po, sa nga, anong dihat, anong mingaw, yung gayo. Taga-argaw mo na siya. Patod pa niya, ayang apo sa una, mga 5 anyo si kasakit. Sir, kailangan niya anak doktor, napig isang doktor, di na basta-basta niya. Hangtod, yado sa ospital, resitahan doktor, maayo niya, balik na sad. Karon, naman tayo larawan, huwag mo itong madak, iusap nilang balay sa argaw, magkatuan ko dito. Naman tayo larawan, dapat siya pagtang kaana. Iya ko nung ikuptan larawan ni Jesus Christ, na nagkugusos bata, siya po. Nagay personal ng ipangayo, bato sa larawanan. 5 anyos, hanto, naabot na 17 anyos, wala masakit. So muna ang usas punto nga, Ginoo mo gamit og larawan na imahen, relikyas, tapion, maayo, mga sakit, mawa ang Dr. Espiritu na nasa buhat 19-12. So muna ang usas sa punto nga itong ituan. Nga imo pangutana ka na sa social media, larawan ni Beren Maria. Kanang mga naunga, di lang bati o forma, larawan ni Beren Maria nga, sumasagi pahayag sa simbahan. O pangutana, maubagin ang larawan na, lahin sa na argumento. Akuan, maubagin na anak. Di na doktrin. Masanay, buhatag larawan, ang matagbalaan, unya, tahuron, ibinirit, respect, pero ang ilarawanan mo'y
imong giampuan. Sumuray hanay. Sumo to makatabang laron gamito niya. Di kay parang uban dito nga dito sa Kalapi Bohol nga dugay to sa una nga nakadugo ko Santo Cristo yun dito sa ko. Kadugo ba? Kana mga Katoliko to di sa kenan pa niya. May pagka-Islam to. Gusto yung milagro ng mga Katoliko gyud. Kay mo man ay kuan pag-adto gisusi padadaan to mga doktor, ugado uban pa kay ning simbahan Katoliko Romano matubang anhing paderna sa Inanuria. Kung 44 edad namatay sa pandemic. 44 pa. Oh, higo to ako. Insya, siniguro na sa simbahan, brethren, kay once na magka-desisyon ng simbahan, di na mabakwi. Murang simala, kadiklarar mo ko ng miracle. Wa pa antod karon. Maka wala na gikupta na ng simbahan kay aga man ang ayo sumasi payag ni Brad Jube, katabang man sa mga katawan sa Katoliko. Pero wa pa madeklara na kini siya miracle ni. Ang pati mga gideklara na dugay na. 1917 to. Gaya na niya kana dia. Wa na ning kalibutan na usa na ideklara tingali maabot wala. Winda ka tuig tingali. Aw kaning 100 ka tuig mo tagbaw. So mo na nga ang punto diha mga kaigsunan. Ang mga Katoliko dali rang anon ilon sa milagro pa ito sa Cordoba ba to part sa Lapu-Lapu nga ang mahuganin ay picture ni Birhen Maria. Yato sa mga Katoliko tindighana. Yan eh, kung mga simbahan nga milagro, ay, isusin na, tinuubig si ibunaangan na para mamislead ang mga tao ba. Imbis si Birhen Maria, dili simbahon ang larawan, isimba na noon. Ingon nga Diyos. Dito, muna akong sa drive nga, gamiton po nga mga tao, labi ng social media, dahil mga, si tawag na, scammer. Ana, kailangan mo tinag-order gani nga, kapalit ko, 3,001 nga kuha, nga para massage ba? Kapo di mo di mo react. Mo nang usas ang larawan magamit na sa mayong paagi na uban nga misleading imong pagtuo. Sa simbahan ng larawan Birhen Maria, binuang mo na ka. Di na yes Ginoo. Simba nga adoration di na iya pero venerasyon sakto na siya. Kahuro ng larawan ni Birhen Maria. Katong dia sa San Fernando, katong declare na nga miracle na kanang dancing star. Sa kuan karkar mo na. Sa Tiyotokos. Wa mga medeklara ng simbahan ha. Ako mong i-interview ang uban nito kay singon man nga sa mga katino. Kuan. Pero itong naisin kuan ko nga pag Turkey nga kuan sa to. Lino. Ato'y picture of Christ. Sana. Iba ko high-tech ron sa social media ron. Naamgiri si idol ni Radyo Becure nga namulit og lata. Pagpili sa Lakers. Nya, usapon nga vlogger ito. Yung binisay sa libro rin. Yung rin, ngiga mo ko ano. Sa katong nga naong balino. Naong ni sister, ikaw ano naong ni brother Ray. Ako ano. Hindi mo ano. I think kayo ba? Ha? Mga pulutan ng naong. Oo, marang hindi ta magpadaan na. Pero, kanina mong kuhan, wa man na bargering kana sa asa Tiyotokos. Moingon nila pero tingali gigamit sa tos Ginoo para madasig mga tao nga magdebosyon ni Birhen Maria. Ora debosyon ba? Ang tumong debosyon ng Virgin Mary. Debosyon na unsa may bunga sa debosyon? Ako man napaambit mi agi. Unsa may bunga sa debosyon? Ha? Oh, sa timaan gani sister. Ni mo tang utarili kang mo senior gibulingo manalo. Siya usam nang kan mo senior kanang rosary. Kuha na, obligasyon nila, dili man. Kung di ko mag-rosary mo siya, hantos mamatay. Uy, problema, di ka makasala, kaya di na obligasyon. Debosyon naman na siya. Ang obligasyon mo ning Domingo, January 1, December 25, December 8, mo kada konstruksyon. Muna yung obligasyon. Pero debosyon gani, sama sa Misa de Gallo na. Kasi mo straight ka siya makaadlaw, di ka kasi makadahon, di ka makasakay. Debosyon naman. Niyaon sa may bunga sa debosyon, mahimo kakbuutan matarong. Kasi kang debosyon niya, rosaryo niya, nayabag kagihapon, huwag niya ibugay, mahimo. Uban, tag 2,000 magbuntag ba niya ubang ka magbuntag. Ngayon kayo niya, pag-abot ito, Marites. yan ang taman ha? Marites. Niya. Minyo, nakauyab sa klien po. Oo. Gubang pamilya. Oo. Oo, mani.
Muna yung sa ang debosyon ba. Pero maayo man ang buhata kay ang rosary usama na sa pagkatabang na to. Kaya naman ito encyclical liter ni Pope Pius the 23rd. Powerful prayer ang rosary. Pero ang pinakataas nga pag-ampo, unang santos na misa. Pero dili sabton nga ang di mo rosary may impierno. Di ba? Nakadibate mo ko na si Blizzard. May impierno ang di mo rosary. Senyor, tinood ni. Dagang may impierno, dagang di mo rosary. Dagang may impierno, dagang di mo rosary. Tandi na niyo sa pila ka Katoliko rin, 80% na yun sa Pilipinas. Dili lang Pilipinas, ilang katao rin, 140 million. Basta nga ko, 140 ni, 80% na, percent naghana. Yeah. May impierno to tanan, lupig. Katawang yawa, madaugon siya. Dili manahingon na may ubang bisagwa mo grocery, naghigda sa katre, ya limpyo imong konsensya, labaw pa ka sa grocery. Uyaw kayo. Ano man, ang imong kasing-kasing ba, imong malinawon man ka. O man na siya. Ya, mag-grocery ka, gubot sa ka. Gubot mong kuwan. Mani ka mo kiyapon, may na grocery kay, debosyon man na siya. O, maron day. Mayo. Virgin Mary, maron sa kuwan. Wala. Kuwan. So, mo itong yagda ni Jubi nga, dasig mga, si Bini Maria, mangayo, mag-grocery ta, mahangyo, magpatabang tayo ni Bini Maria para sa itong tuyo nga personal. Murag to, Brad, murag, tasaas mo tingali, sa imo, mitsahe pa niyo, dugang niya. Sabi, pangutana, Brad? Sister, manay pangutana, sister. Bumilay pangutana na. Kasi mo daw Warriors ugma, Lakers. Oh, mo na dia. Lakers Warriors.